Ginoo maanaa kaninyo ang Santos Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Unya miduol si Pedro kang Hesus ug nangutana, Ginoo, makapila ba makasala ka nako ang akong isig tawo ug ako gihapon gid siya pasayloon? Makapito ba? Si Jesus mitubag, dili kay makapito ra. Kundili kapituan kapito. Kaya ang gigharian sa langit sama man sa usa ka hari nga nakighusay sa mga utang sa iyang sulugoon. Sa diha nga nagsugod siya paghusay, gidalangan to kaniya ang usa ka sulugoon nga nakautang kaniya milyon ka pesos. Ug tungod kay wala man siya igong ikabayad sa iyang utang, misugo ang iyang agalon kay baligya siya ingon nga usa ka ulipon, lakip ang iyang asawa ug ang iyang mga anak ug ang tanan nga iyaha aron makabayad siya sa utang. Miluhod ang sulugoon atubangan sa iyang agalon, nagpakiluoy ug miingon, Sir, ayaw in taon akong gapikiha kay bayaran ko ra ikaw sa tanan. Naluoy kaniya ang agalon, busa gipapas niya ang utang sa sulugoon ug iyang gipalakaw. Milakaw ang tawo ug gikasugat niya ang usa sa iya mga kaubang sulugoon nga nakautang kaniya pipila lamang ka pesos. Gilab ni dayon niya ug gituok ug giingnan, "Bayar ako sa imong utang." Ang iyang kaubang sulugoon miluhod ug nagpakiluoy kaniya sa pag-ingon, "Ayaw taon ko kapikiha kay baran ko na lagi tika." Apan wala sa musugot, hinunua, gipapriso niya hangtod nga nakabayad sa utang. Pagkakita sa ubang sulugoon sa nahitabo, nasubo sila pag-ayo, nangadto sila sa ilang agalon, ug siya gisuginla nila sa tanan. Busa gipatawag sa agalon ang sulugoon ug giingnan, "Banyaga ka, gipapas ko ang tanan nimong utang kaya nagpakiluoy ka man. Angay kauntang maluoy sa mong isika sulugoon, ingon nga ako naluoy kanimo." Nasuko pag-ayo ang agalon ug gipapriso niya ang sulugoon aron silutan hangtod nga makabayad siya sa tanang utang. Ug gitapos ni Jesus ang pasumbingay sa pag-ingon, "Ingon usab ni ana, ang buhaton kaninyo sa akong amahan nga atuwa sa langit, kung dili kamo mopasaylo sa inyong isig ka tawo sa kinasing-kasing gayon." Tapos si Jesus makasulti ni ining mga butanga, may biya siya sa Galilea ug miadto sa Judea, tabuk sa suba sa Jordan. Maigsuon ko diha ni Kristo ang ebanghelyo sa Ginoo. Manglingkod. Once again, brothers and sisters, let us reflect on the very gospel for today. No? Kining maong kuan karon has something to do with forgiveness and justice. Forgiveness and justice. First is sigon sa atong nasayran, no? Ang istorya, ang maong kining pagtulunan sa forgiveness, pagpasaylo, justisya, gitudlo ni Kristo pinaangging usa ka istorya, no? Istoryang kalibutanon pero adunay langit nung kahulugan. Sa may pasabot yan, muna siya tawag o parable or pasumbingay, no? Ang istorya nga kalibutanon aron atong masabtan pero aduna siya balaanong kahulugan. So unsa may basihan nato sa ato ang pamalandong in forgiveness and justice? First is ang usa ka sulugoon nga nangayo og pasaylo, gipasaylo siya, forgiveness. Unsa may iyahang pasaylong utang, 1 million. Nakautang siya 1 million sa agalon. Unya, gipasaylo ra siya. No, so that's forgiveness. And then, sa diha nga dunay nakautang kaniya, sa dihang dunay nakautang kaniya, nga pila lamang ka pesos, ibutang raman nato dagay 200 pesos badagway, iyang gipapriso. So sa may tawag nato ni ana, injustice, injustice, injusticia, nga naman
tungod kay gipasaylo gud ka, nganong dili makakapasaylo? So that's injustice. So muna nga nasuko ang agalon, di pa preso na pud hinuon gyud siya. Nya naman tungod kay wa man sa makapasaylo. So that's the very story. No nga gipasaylo siya sa 1 million. Dunay tao nga nangayog pasaylo niya nga ibutang laman nato 2,000 ba dagway, 200 ba? Wa sa kapasaylo. So ang nahitabo, nasuko ang agalon ug gisilutan na gyud hinuon siya. Gidayon gyud hinuon ang silot alang kaniya imbis unta ato napasaylo na. So that is the first point. Nga kita makasasala man ta kamangupot ang pasaylo. No? Kaya kita dili man yun nato malikayan nga makuanta ka na bang masipya ta magmasinabuton ta dili dayon kay busing ka gila man yun dayon kadayon kaya nasuko ka dili na siya mao imo yun dayon insultuhon yun dayon ang imong mga nagkasala kay nganong nasayop ka ano niyan. So in other words, Jesus Christ is telling us today nga mamahimo kitang masinabuton, understanding. Okay, ang Ginoo kanunay mang nagsabot nato. Kay kung kwintahan na yung bitag mga sala, perting naghanang sala ginato nya kun hot don gyud tanan og kwinta, sigurado kitang impierno. Mga kasasala gud ta. Muna nga ingon si Kristo nga ayaw kayo mo inistrikta. Ayaw kayo mong inistrikto. Sabot, ano ba? Kung sabot-sabot po tagamay. Ganyan. And the second point is, one of the reasons nga dili ta makapasaylo is because for us, we don't experience forgiveness. We don't experience forgiveness. We don't experience love. Nga naman nga wala maka-experience of forgiveness. Nga naman. Actually, naka-experience ka, pero dili ito siya mao. Nga naman. Kaya in the first place, kato di ang imong pagpangayong pasaylo, wala di ay katinuod ato nga nahinulsol. Muna nga, when you are forgiven, bali wala ra nimo. Kaya in the first place, wala man di ay nimo hinulsuli. Klaro ba? Panalitan. Nangayo kag pasaylong mama nimo. May nagasala ka. Magipasaylo jud ka. Pero bala wala ra to nimo kay ano man. Gaplano pa magkang muusog. Klaro ba? Naklaro ba? Para nimo bali wala ra to kay ano man. Plano pa magkang muusog na kun tong sala agi hapon balik-balikon ra man nimo di katong pagpasaylo nimo bali wala ra gyud siya. So you were not able to accept God's forgiveness because actually nagayo na tagpasaylo pero lip service nito kada bang pulo pangayo ra ba pero dili gyud tinuod nga naghinulsol ka sa imong sala. Nya kalagmitan mga man tagpasaylo lamin ang magdaota. No? Labi nagmagdaot ka, doon na kay gibating, doon na kay gibati nga sakit. Inon ka nga. Sima din to, daot ka, lusuli mo sala. Pag-abot dire, kay perting hinilakay. Ginoo ko sino magkukusa. Tininoon, kaya hilak-hilak pa. Pero pag naulian na, di balik lagi gihapon ni may mong sala sa ato pagbuwal dili gito tinuod ug pagkinulsula nimo. Muna nga ang nahitabo mo sobra gyud gihapon nabaliwala ang pasaylo sa Ginoo kanimo. Kay kung tinuod pag gyud kang nangayong pasaylo unya alang nimo gipasaylo gyud ka di nago ka mousog. Manigkamot gyud ka nga di na gyud ka mousog. Muna tinuod nga nakadawat sa sabahan pasaylo sa Diyos. No, accepting God's forgiveness and accepting God's love.
Muna nga ipasaylo man kas Ginoo tungod sa iyang dakong gugma alang kanimo, di ayaw nag-uso sa imong sala tungod sa imong dakong gugma alang sa Dios. And by doing so, makahimo gyud kag pasaylo sa imong mga isig ka tawo, makahimo gyud ka pagkigugma kanila without reservations. Kana bang wala bay ingon nga kun, wala bay kun. Ingon nga, sige, labangan ikaw kung magbinuutan na ka. O, dili na. Wala na kung, kun, ana. Klaro ba? So first is, accept forgiveness and justice. That's number one. Nga, pasaylo yun ta. Kanya, kamauputang, mangayo kitag pasaylo, kung kamauputang mo pasaylo. And number two, tininuod yun. Dili kay makitang tao ra. Ito na may uban. Lag ka na yung magdaot yun. Kay maghuluhinulsol ginadiris simbahan, maghuluhilak-hilak bagani yun na. Hindi akong problema ba? Hindi ako kahit kag problema. Kana, pahinulsula na, di ba? Pinahilak-hilak gina. Maguba-guba ka ng naong anak. Upay guba na daan, matiwas kita ka guba. Okay kayo, nang hinulsol yun siya. Pero pag abot sa panahon nga maulian, uy, mubalik raman. Mauumang gyapong kinaiyang ipakita. Nakapahinomdom ka na ako sa akong igataw. Kusog kayong musukol papa niya. Dako man, ako maglawas. Dito sa amuan ito, nahulog pabitaw sa lumboy. Patong-patong, pagkadaladala sa kasakay ng lumboy. Hulog pabitaw sa lumboy, gauna ng ulo. Hospital, so hilak-hilak. Pasaluhan yung gupa. Yung tamparusunin, kamaldito, ini kapahilag-hilak pa. So, abtag mga pilakag bulan kinaulian na, anisokol na kong balik. E nga naman, wala, dili man yun to tinuod yan hinulsol. Naghinulsol naman to kinahadlok. Nga matiwas ba, matiwas. So, ingon yan, ano. So, sa atong pagpadayon ni Santos na misa, malandong itag maayo, ha? You can only give forgiveness. You can always only share God's love to people if you yourself experience being forgiven and you yourself experience being loved. So the first thing that you should do is to accept God's forgiveness and accepting God's love. And by so doing, sayon kayo alang kanimo to give forgiveness and justice to people, to share forgiveness and justice to people. Manindong palikod.